Istorya mahitungod sa wakwak ni Mark John Ugali. Dili tanan nga istorya nga atong madunggan mahitungod sa wakwak kay tinuod. Siguro, pero ako mismo nakasaksi kung unsa katinuod ang wakwak. Ang mga tao sa among baryo sa Kalakapan, Kabanglasan, Bukidnon, nagaingon nga ang wakwak mga suglanon lang, mga istorya ra nga gisulti sa mga tao ug sa atong katigulangan. Apan para nako, lahi ra gayud kay ako mismo ang nakakita niini. Ug ang kasinatian nako adtong panahona kay grabe nako kahadlo, kakulba ug nangurog kog maayo. Ug usa pa ang mga istorya nga nagsulti nga ang wakwak dili mamatay hangtod nga dili niya mahatag iyang gahom sa laing tao o sakop sa iyang pamilya. Tinuod na siya. Makaingon ko nga wala gyud ko'y ideya unsa ni siya katinuod hangtod nga ako na mismo ang nakasaksi. Ang among baryo kay layo sa sentro, daghan kaayo og mga kahoy ug wala kaayo may silingan. Usa ka gabi ni ana, naglakaw-lakaw ko kay wala ko'y mabuhat sa among balay. Kay lagi mingaw kaayo ug wala ko'y maistorya kay wala ko'y kauban. Sa sige na akong baklay, na ako'y nadunggan nga tingog sa palibot na murag pato, nga sige og tingog sa akong luyo. Nagpadayon ko og lakaw kay abi nako og ginigunilang nako ang akong nadungog nga tingog sa akong luyo. Apan sa kadugay sa akong paglakaw-lakaw, padayon gihapon ang tingog na nagsunod sa kuwa. Atong higayuna, nakabati nako og dili maayo. Nanlimbawot akong balahibo gikan sa akong tiil, padulong sa buhok sa akong ulo. Ang akong kasing-kasing grabe og pitik ug ang akong mga singot nga nangatagak sa akong aping tugnaw kaayo. Dili nako masabtan akong gibati adto nga panahon kay sa kadugay nako nga nagpuyo adto na lugara ayha pa ko nakahimamat adto nga pangitabo. Ug adtong tungura paglingi nako akong nakit-an ang usa ka mananap nga dili nako masabtan ug langgam ba kini or paniki. Tungod sa akong kuryosidad, giduol nako ang akong nakita ug wala gid ko nasayo sa akong gihuna-huna nga wakwak yun ay ang akong nakita. Nagdagan ko sa kahadlok padulong sa among balay. Paglingi nako sa akong luyo, nagsunod siya nako ug padayon ko sa pagdagan. Nagasinggit nako og tabang sa akong mama ug papa. Tungod sa kahadlok, apan tungod sa kalayo sa among balay, wala nila nadungog ang akong pagsinggit og pagpangayo og tabang. Pero padayon japon ko sa pagdagan kay ang naapirmi sa akong hunahuna, bahala na og maunsa ko basta kay makabot ko sa balay. Ang wakwak nga naa sa akong luyo nagasigi na og dagit sa akong likod. Gahilak nako nga gasinggit sa kahadlok. Ang naapirmi sa akong hunahuna, mamatay nako, mamatay nako, mamatay na ba ko ani? Ug sa wala damha, natagbuan nako ang akong ginikanan, ang akong mama ug papa nga gadagan padulong sa kuha. Nangutana sila ug naunsa ko ug nganong grabe akong singgit ug tabang. Akong gisulti nila ang tanan nga naay nagasunod sa akuha nga wakwak. Paglingi nako otro sa akong luyo, wala na ang nagasunod sa akuha. Adtong gabi una na-realize nako nga tinuod jud ay ang istorya mahitungod sa wakwak. Ang porma murag usa ka langgam pero taas ang mga kuko.
ug ang mata kay grabe kasiga, ug naay pakpak. Kung makakita ka sa iyang porma, magkurog ka sa kahadlok. Adtong panahona ang wakwak kay tinuod jud. Base sa akong nasaksihan, makaingon ko nga dili nato baliwalaon ang mga istorya sa uban tao. Mahitungod sa wakwak kay tinuod kini. Sa tinuod lang ang mga istorya nga akong nadunggan nga nag-ingon nga ang wakwak dili mamatay hangtod nga wala sila'y mahatagan sa ilang gahom o wala sila'y mapasahan. Tinuod kini. Ug ang wakwak pwede ni sila magbago og dagway. Nasabtan nako nga kung ang gahom sa wakwak magpabilin sa iyang mga kamot, dili siya mamatay. Apan kung adunay makakuha sa iyang gahom, ayha siya mamatay. Ang wakwak nga akong nakita, dako siya nga problema sa atoa kay daghan tawo mahadlo. Kabalo ko, daghan tawo ang dili motuo. O ang ilang huna-huna kay nag-imbento rakog istorya. Pero para sa ako karon, aron masayran nila nga ang wakwak ang ilang madunggan sa ubang tao kay tinuod. Busa para sa mga tao nga nagtuo nga ang wakwak dili tinuod, para nako ang wakwak buhi og tinuod. Usa ni katinuod nga pangitabo sa akong kinabuhi ug magpabilin gihapon kini sa akong hunahuna.